Unang Timoteo, no? 2. Unang Timoteo atong basahon. Unang Timoteo kapitulo 2 versikulo 1 ngadto sa 3 akong basahon diha, no? Ingon siya dinha, nindugta, no? Atong tagaag pagtagad ang pulong sa Ginoo. So, unang Timoteo kapitulo 2, versikulo 1 akong basahon siya. Karon una sa tanan, ako magaagda nga ang mga pangamuyo, mga pagampo, mga paghangyo ug mga pasalamat kinahanglan pagahimuon alang sa tanang tao. Versikulo 2, alang sa mga hari ug sa tanan nga naa sa tag-as nga punuan, aron kita magakinabuhi nga mahusay ug malinawon, kinabuhi nga malinawon, Dios nun ug matinahuron sa tanang paagi. Versikulo 3, kini maoy maayo ug makapahimutan sa pananaw sa Dios nga atong manluluwas. Ang Dios magapanalangin siyang pulong magampo ta amahan nga langit nun. Salamat kayo ning kabuntagon karon nga niya kami nakahimo na sab sa pagtuboy, pagdaig, pagsimba sa imong pagkahalangdon ug pagkabalaan nga Dios. Lord, salamat kayo sa imong pagdihog, sa imong pulong, dihog sa imong maalagad, dihog sa imong katawhan. Salamat Ginoo mong gitugyan kanimo ang tanan. Kung wala ka Ginoo, wala mi mahimo. Pansalamat kayo sa imong presensya, salamat sa imong salamat sa Holy Spirit nga karon sa imong taliwala. Tagbawa kami ning kabuntagon sa imong mga pagpamuhat sa imong tagsatag sa karon. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Kunta. So nini nga kabuntag magadala ko mensahe nga nagaingon nga 7 priorities needs in life. Dunay 7 ka mga una ba, pinakauna gayud nga pinakalabi gayud nga kinahanglan sa kinabuhi. Sa atong panahon karon daghan kayong mga tao nga nagkabisi-bisi pag-ayo sa kinabuhi. Nga daw mo'y unang gihatagan nilag una gayong pagtagad. Muna nga mga tao nga nabisi pag-ayos mga butang nga gihatagan lag unang pagtagad unya wa na gani panahon sa paghatag alang sa Ginoo sa ilang kinabuhi. Apan nining kabuntagon karon, dunay pila ka mga punto nga akong hatagag pagtagad nga kinahanglan nga kini mo'y pinakauna, no? Pinaka-importante, prioridad gayud sa atong kinabuhi. Kay kining mga butanga mao kini ang mulungtad gayud sa walay katapusan. Nga kining atong mga pagsimba karon mga kaigsuonan, usa kini ka paagi, pagkat-on, pag-anad aron didto unya sa dapit nga atong puloy-anan. Di na ta mahibulong, di na ta matingala kay naanad na ta pagsimba sa atong Dios nga labing gamhanan. Mao kini ang pinaka-importante, no? Kining 7 ka prioridad nga gikinahanglan sa kinabuhi. Una kaning gitawag worship. Kumun kaayo nato pala paminahon ang pagpulong worship. Pero kini mao'y pinaka-importante gayong bahin sa kinabuhi. Kay kining pagsimba nga ginahimo nato karon, dili lamang kini tama nining dapita. Dili lamang kini taman ining panahuna. Apan kining atong ginabuhat hantod kini nga kita muadto sa sabakan sa atong Ginoo, musimba ta kaniya sa walay katapusan.
atong simbahon ang atong Dios tungod kay siya takos ug angayan, mao nga sa atong mga pagsimba dinhi pagkat-una to kini aron didto maayo tang muhatag sa pagsimba dugang ngadto sa Ginoo. Kay ang Dios hapit na mo balik. Daghan ng mga ilhanan, daghan ng mga tilimad-on sumala sa Biblia nga ginasulti gayod. Nga kanang mga ilhanan nga mga panghitabo ingon iyang pulong haduol na siya. Kung unsa man kahaduol kaniadto nga gisulti sa gagbay pakitang tao. Karon ani ta saktong pangidaron, mas labaw na haduol ang Dios mobalik. Sukat unta ang unang butang atong paghimon, atong simbahon ang Dios. Hatagan atong unang pagtagad ang pagsimba kay kining mga pagsimba mao kini kabubuton sa Dios nga atong Ginoo, nga atong gialagad. Worship. Sa giingon ko sa unahan sa Hebrehanon kapitulo 10 bersikulo 25 kung atong basahon, nagsulti gayud. Nag-ingon siya diha, og mamalandong kita alang sa pagdinasigay sa usa ug usa, ngadto sa paghigugma og sa mga maayong binuhatan. 25, sa dili pagbiya sa atong panagtigom ingon sa gibuhat sa pipila. Hinunua sa pagdasig sa usa ug usa og hilabi na gayud sa nakita ninyo nga ang adlaw sa paghukom nagakahiduol na. Amen. Ang panagtigom, panagsimba sama niini usa ka nindot nga paagi, usa ka nindot nga buhat tungod kay pagdinasigay sa usag usa, paglinig-unay sa usag usa. Kay ang adlaw sa Dios haduol na. Lublob tas tong panimulay. Kinsa may mudasig na to. Way pulong sa Ginoo nga mudasig na to. Labi di tayo masahos Biblia. Ang pulong sa Ginoo naghatag na tug kalig-on. Ang pulong sa Dios naghatag na tug pagdasig. Ang pulong sa Dios naghatag na tug kusog. Amen. Mao nga ang pagsimba sumala sa pulong sa Ginoo, dili nato biyaan. Amen. Dili nato biyaan. Kay dinhi nato patalinghugi, dinhi nato mapaminaw ang pulong sa Dios nga nagdalag kalig-on, nagdalag kusog, nagdalag kinabuhi alang sa matag usa. Amen. Muna nga atong ihalad ang atong kinabuhi. Panahon na ron mga igsoon. Di na ron panahon sa pagluya-luya. Di na ron panahon sa pagdiskurahi. Di na ron panahon mga igsoon nga dali ta mo bidyog unsay mga kuan. Dagan sa kinabuhi. Panahon ron sa pagligunay, pagdasigay, pag-alagad sa Ginoo. Amen. Ang Roma kapitulo 12, nagkinahanglan gayud, no? Ang Roma kapitulo 12, bersikulo 1, nag-ingon siya dinhi, ingon siya, busa hangyoon ko kamo mga igsuon tungod sa kaluoy sa Dios sa pagtugyan sa inyong mga lawas ingon nga halad nga buhi. Balaan o ginangpunon sa Dios ang halad nga mao ang inyong espirituhanong pagsimba. Mao'y gikinahanglan sa Ginoo ang atong lawas nga buhi. Dili patay ang gikinahanglan sa Ginoo. Unsa may kapuslanan anang patay.
Nga di naman na makadaig sa Ginoo mo aning simbahan. Muna ng panahon na kung kita mawala nining kinabuhi. Muna ng panahon na matubang tas Ginoo, muadtos tas Ginoo. Unya mo dawat tas sa ganti sumala sa tong nahimo samtang kita dinhis kalibutan nagabuhat para sa buraton sa Ginoo. Lawas nga buhi. Unya panahon sa Domingo, usahay mga taga bayluon lang sa nako ning adlaw kay busy mo kay daghang kay og labhonon. Usahay ra ba kining labhonon ra ba mo idas-ag ng labhonon og Domingo. Usahay mo babag nato. Gamiton sa yawa ng labhonon. Usahay di intam ka simba, labat ag dali pag abot sa oras wa na napiki na di na lang kumusimba kay. Pero mga kaigsunan, ang pagsimba hatagig unang prioridad sa kinabuhi. Siya ang una, alang ka na to. Kay ka na, mo'y ikahinang punon sa Dios, alang ka na to. Amen. Ang atong lawas nga buhi, mao ang atong espirituhanong pagsimba. Mo'y gikinahanglan sa Dios. Amen. Ikaduha, pagdaig. Praise, pagdaig. Kinahanglan nga muhimo tas mga pagdaig gayud ngadtos Ginoo. Kaya ang pagdaig lahi sa pag-worship. Pagdaig ato bang giila, ato bang gidaig, ato bang gituboy, ato bang gi pakadako gayud ang Ginoo sa atong kinabuhi. Idako man jud siya. Gamahanan man jud siya. Muna nga kung basahon na to ang Biblia bisan pa gani ang gagmayng mga bata sumala sa Biblia si ihatag ang hingpit nga mga pagdaig. Insya ngadto sa gagmayng bata ihatag ang hingpit nga mga pagdaig. Basahon na to be. Mateo 21. Itong pasahon sa Mateo 21, versikulo 16. Siya, og sila mingon kaniya, nakabati ka ba sa ilang ginaingon? Og si Jesus mitubag, og wala bagayod kamo makabasa nini? Gikan sa baba sa mga gagmayng bata og sa mga masuso, ihatod mo ang mahingpit nga pagdaig. Mauna nga ang pagdaig di ay ngadtos Ginoo pinakanindot gayon. Mao lang simbatan na mga worship leader na ay mga pag-awit nga mga pagdaig. Nganong mudahig ta tungod kay ang atong gituboy dili hari nga ordinaryo, kundi hari sa tanang mga hari, labaw sa tanan. Amen. Ato siyang daygon kay kun dili ta mudahig kaniya, unsay gingon sa Biblia, pwede ang mga bato mo'y padaygon sa Dios. Insulto na kayo. Kung ang bato na padaygo na to, ang bato na gay mo'y mudaig sa Dios, kinsa ta? Unsa di ta? Wa tay bili. So, mga buhi kita. Mga tao tang dunay kinabuhi, takos tang mudaig ngadtos Ginoo. Takos tang mutuboy ngadtos Ginoo. Daig manggalitag mga politiko nga pagdaog maayuha kay ng politikuha oy. Butana kayo oy. Kugihan. Pero tama diha. Doon na sila utlanan. Unsap man ka ang Dios nga atong daygon tungod kay nahimo niya ang tanang mga butang.
Amen. Mao nga dinhi sa Salmo, kung basahon ta kini, ang Salmo Kapitulo 34, versikulo 8, nagsulti gayod. 34, versikulo 8, akong basahon. Okay. Ingon siya diha sa versikulo 8, Treinta-cuatro. Sa 34 ni. Otso, mo ba ni? Okay. Asa Salmo 119 di ay, no? Salmo 119, 164. 119 verse 164. 119. Isa tato. 119. Okay. Sa Salmo 119. Atong basahon. Verse 164. 119. 164 atong basahon. Okay, unsay giingon diha sa 64? Ingon siya diha 164. Makapito sa usa ka adlaw gidayeg ko ikaw tungod sa imong matarong nga tulumanon. Mala ni David. Sa makapito, sa usa ka adlaw gidayeg ko ikaw. Sen kag makapito sa usa ka adlaw, sa ato pa sa usa ka adlaw kapito siya mudayeg ngadto sa Ginoo. Tungod sa kamaayo sa Dios nga iyahang nasinati. Kita, kumusta man ang Ginoo, ang Dios nga atong gialagad? Maayo ba? Ha? Maayo ang Dios. Kapilit ta makadayeg sa Dios sa usa ka adlaw. Ha? Kapila na tumadayeg ang Ginoo sa usa ka adlaw. Lupigan pa ang ano? Ang pagdayeg, lupigan pa kaysa cellphone. Cellphone ka adlaw, kapila ka ta mo pindot. Di ba? No? Kapila ka ta mo pindot sa usa ka adlaw sa tong cellphone. Pero pagdayeg sa Ginoo, kapila ka ta makadayeg pod. Gansing Ginoo anang bahina. So atong buhaton nga si David sa makapito sa sukadlaw iyang daygon ang Dios. Kita usab mga anak sa Ginoo. Mudayeg sabtas Ginoo. Niya nang bahina sumala sa atong kaugalingon nga kanabang kalipay gayon. Sumala sa atong kaugalingon nga pagdayeg ngadto kaniya. Daig tas Ginoo. Importante ang pagdayeg sa Dios. So nining kabuntagon, ang pagdayeg mo na'y makapaguba sa dagkong mga bungtod sa problema. Di ba? Kung lantaw nato sa Biblia, katong panahon sa Jericho, wato magunob sa pinaka kusog kaayo nga mga powerful nga mga armas. Nagunob lamang pinaagis pagdaig sa atong Ginoo. So nagpasabot nga ang pagdaig di ay sa Dios gamhanan. Ang pagdaig di ay ngadto sa Dios adunay dakong gahom. Muguba sa tanang babag. Muguba sa daghang bungtod nga moali sa atong kinabuhi. Ang pagdaig muiway, muguba sa tanang babag nga mupabag sa matag usa ka Kristohanon. Daygon ta ang Ginoo. Di
Di lang kay sa panahon nga aniata nin dapita. Di lang sa panahon nga naata sa simbahan. Makadahig tas Ginoo kundi sa atong panimalay bisag asa ta magapadulong, bisag asa ta paingon, makahimo ta sa pagdaig sa Ginoo kay ang Dios uban man kanato. Bisag asa naa ang Dios, sumala sa Biblia. Bisag asa ta naa ang Dios. Mo nga bisag asa ta makahimo ta sa pagdaig sa Ginoo sa makapito sa usa ka adlaw, sumala kang David. Mas labaw pa ba ana? Mo kini karon. Unya ingon siya sa Biblia sa Salmo 150, 150 verse 6, ingon siya diha, ang tanan nga dunay gininhawa. Ang tanan nga dunay gininhawa mudaig sa Dios. Amen. Ang tanang may gininhawa. Mga kaigsunan, may gininhawa ba kita? Natay gininhawa nga din gipahulaman sa Ginoo. Natay gininhawa nga gipahulaman sa Dios. Gisuplayan tag hangin, gisuplayan ta tanan ug ngano di pagid ta makadaig sa Dios. Ang tanang dunay gininhawa mudaig sa Dios. Sa iyong kabuntagon, kadumdum ko anang nigbakod bitaw sa iyong kabuntagon. Wata kay balo ni mga langgam nga naglupad-lupad gatingog-tingog to ga kuan, wata kay nagdaig na sila sa Ginoo. Ang tanang may kinabuhi man. Kadumdum mo langgam ni kabuntag pitimbibuhan nila. Ha? Batog ng kahoy ay halag paningog, murag lipay ka sila nga doon na pa may kabuntagon. Di ba? Lipay ka sila nga nabuntag na. Kita. Lipay bata nga gidungagan tas Ginoo kabuntagon? Di ba? Mao na nga atong daygon samtang kita may kinabuhi pa, atong daygon ang atong Ginoo. Unsa may panahon mo daig tagwa na ta. Di ba? Wa na ning kinabuhi, wa na panahon nga mohimo ta Ginoo pagka maayo nimo. Wa na. Mo nang panahon na mo ingon ta Ginoo. Salamat. Mo ana na kus imuhang dapit nga giandam. Samtang may kinabuhi daygon ta ang Dios. Pasalamatan ta ang Ginoo. Sa iyong kabuntagon, atong pasalamatan. Sa kagabion, ampo tas Ginoo panalipod. Panlipdan ta paabuton tag kabuntagon. Sahay ba ning kabuntagon, mauna na to atong silpon. Sahay ning kabuntagon pagtingog na. Sa pag-ampo, mauna gyud silpon. Pero atong tun-an pag-ayo. Atong kat-uno narana nato ang pagkat-on sa atong kagalingon pagdisiplina igsoon. Disiplinahon nato atong kagalingon nga kinatong kagalingon mukat-on gayud. Pagpasalamat sa sayong kabuntagon nga gipat bata patas Ginoo, gitagaan tag bagong adlaw sa Ginoo, dugang adlaw sa atong kinabuhi. Amen, di ba? Mo kana. Salamat tas Ginoo. Karon ikatulong Domingo pa natong simba. Salamat ta. Dis amatas milabay mga kabulanan, mga bulan. Unsa may atong nahimo? Unsa may atong ginabuhat? Ato bang nasimba, ato bang nadaig ang Ginoo? Nakahatag ba tag panahon? Pakig-istorya kaniya. So salamat kayo, no? Ini kabuntagon. Ni ako. Kay mo kani ang kabuton sa Dios ang panag-usa sa pagsimba ngadto kaniya. Ikatulo. Prayer. Yanok ay mga igsoon. Pag-ampo. Doon ay usa ka kotisyon nagaingon. Tuguti nga mga pag-ampo mo'y yawi sa kabuntagon. Ingon diha.
ug mao'y bakos sa kagabion. Pagtakgos ka na to. Ang pag-ampo mao'y usa ka yawi sa kabuntagon. O bakos sa kagabion. Tipigan ta. Mawita na yung kagabion, Ginoo tabuni mismong hamili nga dugo sa atong pagpahulay. Munta kay balas atong pagkatulog. Sa atong pagpahulay, kisa may nakibalong matata ng kabuntagon. Wa naman taan ng panahon na. Pero nagampo ta nga Ginoo tabuni mismong hamili nga dugo ning kagabion sa among pagpahulay. Ug sa sayong kabuntagon pamatha kami aron kami makapasalamat. Di ba? Muna nga ni kabuntagon hatagan tag banag-banag sa kabuntagon hala pasalamatan tang Ginoo. Ampo ta. Muna nga ampo tas Ginoo. Natagaan tag kabuntagon. Tagaan tipigan tas Ginoo sa kagabion, sa atong tanan nga paglakaw, sa atong tanan nga pagbiyahe, bisag asa kita moadto, ang mga pag-ampo mo'y atong hinigiban. Ang mga pag-ampo mo'y atong hinigiban. Kung mawa na gini mga pag-ampo, mamatay na gini atong mga pag-ampo sa atong sulod. Wa na ta. Patay na ta nga Kristohanon. So, salamat kayo sa Ginoo. Ang pag-ampo mao kini hinigiban sa gikong kusunahan sa atong kinabuhi. Ang Salmo 55, versikulo 16, akong basahon. 55 atong basahon. Okay. Salmo 155, versikulo 16 ngadto 17. Ingon siya diha, ingon siya gisulti. Matungod kanako magatawag ako sa Dios, og si Jehova magaluwas kanako. Versikulo 17. Kahapunon og kabuntagon og kaudtuhon ako magamahay og magaagulo og mabati niya ang akong tingog. Ampo siya. Kahapunon, kaudtuhon, kabuntagon og kaudtuhon. Ingon siya ako magamahay og magaagulo ug mabati niya ang akong tingog. Ang Dios mamati gayud. Siya dihang muluhod kita, muampo kita ngadto kaniya. Ang Dios mamati gayud sa atong mga tingog. Hallelujah. Ug ang atong mga pag-ampo ug ang atong mga panginahanglan unsa man kana nga bahin sa kinabuhi, tubagon sa Ginoo. Ha? Nakasinati na ba mo na igsoon? Nga kanang muampo ta, kanang ampo gyud. Nga ato gyud gituboy ang pagkadako sa Ginoo. Di ba ang resulta? Tubag sa Dios, mga panalangin? Sinati na ko na igsoon. Sa kadugayng panahon, ang kanindot sa Dios, di yun ako malimtan. Bisan pag mawala na ko ng kalibutan, matapos ko ng kalibutan, di na ako malimtan ang kamaayo sa Dios nga motubag sa mga pag-ampo. So ang pag-ampo importante. Ningon si David, kaudtuhon, no? Kahapunon o kabuntagon o kaudtuhon ako magamahay o magaagulo o mabati niya ang akong tingog. Amen.
bati sa Ginoo ang atong tingog sa dihang muampo ta, mutuboy ta sa atong mga tingog sa mapag-ampo ngadto sa atong Ginoo. Amen. Hallelujah. Sunod, alam na ko ni kanon kay apit ng oras. Ika-4, confession, kaning pagsugid. Mo kini unang mga tagaag prioridad. Confession. Kana bang pagsugid? Sa una bitaw sa kuan pa ta, di ba? Nga may sugid ta sa kuan. Confess na mo sugid ta na idapit nga kuan. Pero sa Biblia, di ta mo sugid sa tao. Sugid ta ngadto sa Ginoo. Amen. Ay pagsugid sa tao. Kay mo sugid kas tao, ihonghong kas uban. Panabi kas uban. Sugid sa Ginoo. Adto sulti sa Ginoo unsay magkabugat sa imong sulod. Kay ang Dios mutubag sa imong mga pagsugid. Amen. Kung basahon na to ang Biblia, nagsulti gayud. No? Sa Salmo 32 versikulo 5. Okay. Ingon siya diha sa 32 versikulo 5. Amen. 32. Salmo 32 versikulo 5. Ang siya, giila ko ang akong sala nganha kanimo. Ug wala ko tagui ang akong kasalanan. Miingon ako, isugid ko kang Jehova ang akong kalapasan og imong gipasaylo ang pagkadautan sa akong sala. Sa dihang misugid siya ngadto sa Dios, wa siya musugid sa tao. Kundi misugid siya ngadto sa Ginoo og unya gipasaylo ang iyang sala. Asa sining sugid ngadto sa Dios. Dili sa tao kay ang tao di na makapasaylo kanimo unsay mga kasalanan nga nabuhat nato. Batok sa Dios. Ang Dios lamang mo makapasaylo sa tanan. Amen. Ingon siya og ang Dios na mati kanako og nagpasaylo sa tanan kong kasalanan. Kung kita gipasaylo na sa Dios, doon na natay kagawasan. Bulakaw kita nga magkinabuhi diya sa Ginoo. Bulakaw kita balik sa pag-alagad sa Ginoo sa pagkinabuhi siyang kabubuton. Og unya ato siyang hatagag pagtagad, ato siyang hatagan sa pag-alagad. Mulakaw kita nga pinasaylo na sa Ginoo. Magkinabuhi kita nga kinabuhi nga pinasaylo na sa Dios. Ingon siya sa iyang pagsugid, ang Dios nakabati, ug unya ang Dios nagpasaylo sa iyang kasalanan. Ug kita kay gipasaylo naman sa Dios, sumala siyang pulong na atong gidawat ang kaluwasan, gidawat ato ang kapasayloanan. Mulakaw kita diha sa kabuton sa Ginoo, aron ang Dios malipay sa atong kinabuhi. Mulakaw kita nga pinasaylo na. Di na ta magbalik-balik pa sa atong daan nga mga di maayo, kundi magkinabuhi kita para sa Ginoo, kay ang Dios hadaol na sumala sa gingong kusunahan. Kinabuhi tang mabalaanon. Di man tuod ta mingon ta di man ta perfect, di man ta perfecto mga tao. Doon naman tay kapag isang tao ra man ta tinuod na tao ra ta. Pero di buot pasabot nga kay tao lang ta, magyanang magkinabuhi lamang kita na nang kinabuhi ang dili makapalipay sa Ginoo. Mga tao ta apan nagtinguha kita nga ang Dios mahimaya malipay sa atong kinabuhi adlaw-adlaw nga tanan sa atong paglakbay diha sa Ginoo. Amen.
Lipay ang Dios sa atong kinabuhi. Hallelujah. Sugid ta. Sugid ta ngadto sa Ginoo. Adto sa Dios musulti ta. Kay kadto tas tao musulti, di man nakapasaylo na to. Sulti tas Ginoo. Ngahit ta pasalag unsay mga buha butang sa atong kinabuhi nga diin ta na napakyas, diin ta na sayop. Kay ang Dios andam og tagana nga mupasaylo gayod alang kanato. Amen, no? Sunod, hapit na. Meditation. Pagpamalandong. Unang pagtagad. Pagpamalandong. Sugid, pagpamalandong. Mamalandong ta. Unsa ng panahon na karon? Malandong ta. Sa Salmos 19:14, atong basahon. Ingon siya diha, itugot nga ang mga pulong sa akong baba ug ang pagpamalandong sa akong kasing-kasing mahimong kahimutan sa imong mga mata. O Jehova, bato ko ug mamamawi ko. Itugot nga ang akong mga pulong, ang mga pulong nga magagawa sa akong baba ug mga pagpamalandong sa akong kasing-kasing mahimong kahimutan sa imong mga mata. Muna gingon diha. Itugot nga ang pulong nga magagawa sa akong baba ug pagpamalandong sa akong kasing-kasing mahimong imong kahimutan. Pamalandong. Di lang kay panahon nga naata kang panahon na bisita ang atong atensyon tuanas mga unsay panghitabo sa dagan sa kalibutan. Bisita pilay na nga hitabo dito na pita sa coronavirus. Mga kaigsunan, karon ang panahon. Tagaan tagpagtagad ang pagpamalandong unsa ang Dios kamaayo sa atong kinabuhi. Hatagan tag unang prioridad ang Dios nga atong gialagad unsa siya sa atong kinabuhi. Unsa siya nga nagtagad sa atong kinabuhi. Unsa siya nga nagtipig sa atong kinabuhi. Muni atong pamalandungan unsa kamaayo ang Dios kanimo ug kanako karon. Di ba? Ayo ang Ginoo. Maayo ang Dios. Mamalandong ta. Di lang kay panahon nagkabisi-bisi tag mayog unsay atong gipanghunaran nangabot naglagyong dapit. Wala tay panahon pagpamalandong sa Ginoo. Unsa ang Dios kamaayo sa atong kinabuhi. Unsa ta pagtagad sa Ginoo. Ingon si David sa Biblia. Itugot nga ang mga pulong sa akong baba ug ang mga pagpamalandong sa akong kasing-kasing mahimong kahimutan sa imong mga mata. Muna iyahang pagpamalandong. Ang Ginoo, kita may nasayod. Kita may nakabalos tong kaugalingon. Kita may nagdaras tong kaugalingon. Kinsa ta. Unsa kita. Atubangan sa Ginoo. Ug kanang panahon na mo nang panamayngon ta Ginoo. Tuol tas Ginoo. Malandong ta siyang kamaayo. Malandong ta sa iyang pagkahalang don. Mamalandong ta sa iyang pagka-Dios nga labing gamhanan. Nga diin wa gyud pagkutat ug wa gyud paglubad. Ang iyahang pagtratar, iyang pag-atiman, iyang pagtagad alang sa matagusa kanato. Amen. Praise God. Sunod.
Ikaunom, mutuon ta, study and reading. Tuon ta, unya mubasa ta sa iyang pulong. Kining pulong sa Ginoo, ug maghisgot ang mga kaigsunan ug mga libro sa tibuok kalibutan, di na ni malabwan. Kaya ang tanan ni ani, di ba? Kana mga libro sa gitun-an karon mga libro sa mga universidad. Ha? Di na makahubad sa dagan sa kinabuhi. Di na makahubad sa dagan sa atong panahon. Di na makahubad sa unsay mga panghitabo sa kalibutan. Apan kun mutuon ta sa pulong sa Ginoo, mubasa ta siyang pulong, makahibalotag unsay dagan sa panahon. Di na ta makuratan, di na ta mahadlok, di na ta matingala, kay kita nakahibalo naman nga kana maoy mga panghitabo sa kalibutan. Amen. Di na ta matingala. Karong panahon na, mao na. Karong panahon na, sugod na. Mga tao nagpanik na, hadlok ng asa sila, unsay ilang kuan. Uban malit daghang kayong bugas kay andam lagi, no? Karong panahon na. Panahon na. Angay ang tanan. Di ba? Daghan tag kwarta. Unsa man pa nito, mao ra gyapon. Alcohol ug kanang kuan. Di ba? Di ta malit og daghan. Wala angay. Maadto tag layong dapit, di punta kaadto. Lub tas tumbalay. Angay ang tanan. Munang panahon na nga kita mutuon, mubasa sa pulong sa Ginoo. Amen. Kaya ang pulong sa Dios nagtugan, nagsulti sa dagkong kamaturan sa panghitabo sa kalibutan karon. O kita nahibalo, o kita mangandam. Amen. Ngandam ta. Kita paluyuyas magalagad sa Ginoo. Basa tas pulong sa Dios. Pwede na basahon nimo, no? Study mo tuon ta sa unang Timoteo 4:13. Og sa ikaduhang Timoteo 2:15 mo na siya. Mutuon ta og mubasa ta sa iyang pulong. Kapila man ta kabasa sa pulong sa Dios sa kadlaw. Taas kamot. Muntag. Ha? Basa ba ta maigsoon? Basa ta. Kaya pulong sa Ginoo di ni malabuan. Kinsa may wa na Biblia patas Biblia to. Ay? Pasahon ta ni atong Biblia. Ta makuratan. Mo nang panahon na karon mga igsuon nga mudut-dut tagdugang sa Ginoo. Mo nang panahon na karon mga igsuon atong panghitabo karon nga mudugang patag pakigsandurot sa Dios. Amen. Mudugang patag pakigrelasyon sa Ginoo. Kay kining panahon na mao na kini ang sinugdanan, mao na kini ang mga panghitabo. Hallelujah. Ang katapusan. Tapos na. Atong i-share ang pulong sa Ginoo. Atong ipaambit ang pulong sa Dios. Muna yung unang mga prioridad sa kinabuhi. Atong ipaambit ang pulong sa Dios. Amen. Dili lang mga magbubuhat sa iglesia. Dili lang mga katawhan, mga leader, worker, helper, unsa pang uban. Kundi kitang tanan may katungod sa pagpaambit sa pulong sa Dios ngadto sa uban aron kadto mga tao nga wala pa makahibalo sa dagkong kamaturan masayod sila ng bahina aron sa pagbalik sa Ginoo apil siya uban kanimo ngadto sa gingharian sa langit. Amen. Di ta mo paambit kinsa may mga makahibalo. Ipaambit atong i-share ang pulong sa Dios ngadto sa uban. Kay karon panahon na lisod na. Panahon na. Di na ta magbangay-bangay pa. Panahon na nga atong ipaambit ang pulong sa Dios. Kinsa man ka, kinsa man ko. Asa man tanda pita na himutang, asa man tanda pita na pahiluna. Hala, buhata, isulti, ipaambit ang anaa kanimo ngadto sa uban. Amen? Paambit. Hallelujah. Karong panahon na.
atong padakon ang atong pagtuo. Amen. Atong palapdan ang atong pagtuo. Amen. Dalaygon kayo ang Ginoo nining taknas kabuntagon. Mga kaigsunan, panahon na karon. Sa gayong kusunahan, di na ron panahon nga magluya-luya kita. Di na ron panahon nga mag-diskurahe pa kita. Karon ang panahon sa pagligon, pagdinisigay, paglinigunay sa usag-usa. Labaw sa tanan, sumala sa Biblia, ang panahon haduol na. Hibaw ba ta sa giwali ni Pastor Albert pipila ka Domingo? Nindot kayo, may tungod sa pag-rapyo, may tungod sa kuha, no? Pag munang naamang nindot kayo mga mensahe. Nan kung di na to tinudon ang Ginoo, di na to tinudon pag-alagad, unsa man ta? Inigbalik sa Ginoo. Huna-huna na ito'y kusog Ginoo, tuwa na ito buhata. Ang angay nitong buhaton. Buhaton na to. Ang Santiago nag-ingon. Ngan unsa ka butang nga maayo para kanato maayong buhaton makapaayo para sa Ginoo niya, wa na to buhata. Nakasala ta. Ingon ang Santiago. Kung ang mga maayong butang para sa Ginoo nga maayo niya, wa na to buhata. Nakaibaluta. Nakasala ta. Unsay sala to? Unsa may itong sala? Ang pagbuhat, kanang wala sa pagbuhat, wala na to buhata. Sala na to. Kaya wala na to buhata. So karon, ang pag-share sa pulong sa Ginoo, mayo ba? Mayo. Buhata. Kana malipay ang Ginoo. Nining katapusang mga adlaw igsoon, higala. Morong panahon nga atong tinudon ang Ginoo pag-alagad. Morong panahon nga, padayon. Linigunay ta. Di na sigay ta. Kaya ang panahon nagkaduol na. Natin kanta nga, ang panahon nagkaduol. Karaan kanta. Pagkasadya nga palandungon. Di ba? Kanta sa mga himnal nga kanta. Adto ta. Di ba? So kana, lipay nindot kayo. Sugat tas Ginoo. Tagbo tas Ginoo sa kahawanangan. Uban sa Dios. Sa wala na niya katapusan. Amen. So dalaygon ang Dios magpanalangin sa ihang mga pulong. Pakpakan tang Ginoo. Akong ihatag Pastor Lina ang tanan.